Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya ug kanimo pod Sir K. Ako dai si Tomas. Naalang ko'y gusto nga i-share sa inyo ha, sa dapit kung asa ko gipakitaan o giparamdaman. Nga sa kalaunan, napagtanto nako nga ako dayang nakita og nakasalamuha usa na daay kadto kakalag. Experience kini nako nga sa wala damha mahitabo daay sa ako. Dili beta gyud ko tigtuo ng mga diliingon nato. Hasta ng mga ungo-ungo. Apan nausab kini, dihang ako na gyud mismo ang gipakitaan. Ug diri nako sugdan ang akong istorya. Trabahante day ko aning panahona sa usa ka mall. Dili na lang nako i-mention kung asa kini nadapit. Ug sa lugar pod na kung asa ko nag-abang atong panahona. Aron dili makahatag og kahadlok. Gikan pa day ko og layo na dapit. Nanimpad na makasulod og trabaho. Sa syudad ko ato nang itay trabaho kay pait kaayo kung sa among probinsya ra magpundo. Ang kwarta, igo-igo ra gyud sa inadlaw-adlaw na pagkaon. Usahay gali, makulangan pa. Tungod sa kawadon, nakadesisyon ko na moadto ko sa dapit kung asay naay hiring nga mga trabahante. May apply ko ato sa usa ka dako ug ilado nga mall sa maong syudad. Ug nakaluy-an sa Ginoo, nadawat gyud ko ato isip usa ka sales boy sa ilang department store. Lisod kaayo sa akong part na mag-ulian ko permi sa amoa. Kung pagka-hire gyud nako, nangita gyudayon ko og duol-duol na abangan. Abangan nga walking distance ra sa akong gitrabahuan. Nakakita ko og iskina sa may unahan ug gisuyod to nako ang dapit. Ug sakto, nakakita ko ato og room for rent. Gisusi na ako ang dapit ug nakauyon ra gyud ko. Hamugaway ra adto, unya hilom ra pod ang dapit. Dali na kayo to nako nakuha ang abangan kay andam na daan ang akong ikabayad hasta ang advance deposit. Nang huam gyud ko ato sa akong agaw para lang gyud makasave ko sa akong pamiliti. Pasalig nako sa akong agaw na ilisan sad nako siya kuno gali makasweldo nako. Fast forward, mga pila to kabuwan sa akong pagpanarbaho na atlanto nga nag-midnight sale ang mall nga akong gitrabahuan. Na timing, nag-i-assign ko ato sa panggabi na schedule. Mao nagabinan po ko ato sa pagpauli. Maong gi-assign sad ko ato sa pang-closing. Kaya nakahibalo akong supervisor na duol ra ko og ulian. Okay ra sad gyud sa ako kay noon malakaw ra man gyud pod. Galakaw ko pauli gikan sa trabaho ug bingaw na kaayo ang dalan at orasa. Naabot na ko to sa may eskina. Dihang adunay usa ka poste adto sa unahan. Nga gakurap-kurap ang bumbilya niini. Medyo creepy kaayo tong orasa kay hapit ato alauna sa kadlawon unya gahangin-hangin pa gyud. Wala pa gyud koy kasabay ato kay uban sa akong mga kauban sa trabaho nagsakay kini og tricycle yang uban pod kay gamotor. Galakaw lang gyud ko ato ug wala na ko maghunahuna ug unsa pa ba ako masugatan kay ni aksyon nagduka ako ang mata. Akong gusto makaabot dayon ko sa abangan. Kaya nakinahanglan akong lawas na ato og pahulay. Dihang anam-anam na kong nagkaduol sa nagkurap-kurap nga suga sa poste, kalit lang na imisulpot na usa ka tawo adto. Nakatalikod kini ug ako tong orasa, nakapangulot ko ato sa akong kilay, kay nganong naay tawo adto dapita, unya gapaduol pagi kini sa poste. Sunod na kong nakita, mihangad sa langit ang maong tawo, unya miduko na sad kini. Ingon na ato ako makita sa maong tawo, samtang gasigi og sigag paong ang suga. Dihang tungod na gyud ko mismo, nangay pa kong katahuran ato aron motingog ang maong tawo. Pero sa akong pagtimbaya, wala kini mo imik. Nakapanlado ko sa akong lawi ato ug nakabati ko nga medyo lain gyud ang naas palibot. Miagoros pabitaw na ang hangin og kalit, unya nagdala pa gyud kini og kabugnaw sa palibot. Mitikang na lang ko atog dagko kay murag naagi katingalahan atong tawana. Paminaw nako, basi nakatama to kay murag hay man kaayo pamati, unya wala gyud paki sa palibot. Nakalabang ra gyud ko ato ug ni aksyon ako kakuyawan. May nalanggani kay nakaabot na ko ato sa may unahan. Dayon, milingi ko sa gatong poste nga nagkurap-kurap ganiha. Dakong katingalan nako
nga nagsteady na mahinuon ang siga sa maong poste. Dali-dali ko pasulod sa sunod nga eskina kay duda na ko. Gitiaw-tiawan na tingali ko ato. Kusog na kaayo ko ato nga naglakaw ug nikulba na ang dughan ako og sugod. Wala na ko'y tanaw-tanaw pa sa likod. Pasalamat ko sa Ginoo na nakaabot rin ko sa giabangan nako. Human sa akong pagpanghinglamos o pagpanglimpyo sa lawas, natugidayin ko ato. Gibaliwala ko lang kadto ang nahitabo sa may poste kaganiha, kay grabe na gyud ako ang duka. Pagkabuntag ni ana, samtang galaka ko pasulod na sa trabaho, didto nakita gihapon ako ang poste nga kakurap-kurap na sa damong bilya, bisan hayag na. Gasiga pa ang gihapon kini sa akong tan-aw. Gibaliwala ko na lang gihapon kadto ug nakaana na lang ko na ang katong nakita nako siguro pagkagabi dalaret siguro to sa akong kaduka. Milabay ra ko to sa poste ug dayon milakaw na ko paingon sa trabahoan. Pagkagabi ni ana, normal raman to akong pagpauli ra pod. Fast forward, sunod adlaw na sa dato sir kayo mga kaistorya, mao ra gihapon ang gi-assign sa ako. Gipang gabi gihapon ko ato kay bali 3 days night sale man to ang mall. Matik, mao ra gihapon akong paagi sa pagpauli. Expected na nako na makadlaw na nasad ko. Aton time kapoy jud kaayo ko ato kay inalasahay sa uban nga mga gamit. Kay ang wala mahali na stocks, kinahanglan na ko'y uli sa stock area sa mall. Ako nga closing, trabaho na nako aron maklear na ako akong area. Pauli na ko ato ug galakaw na sad ko. Padula sad ko ato sa may poste. Naka-feel ko nga murag ni balik ang senaryo pag miaging gabi. Nakita sad nako ang suga sa poste nga kakurap-kurap. Namugnaw na sad ko ato galit ug miaguro sa sad ang bugnaw nga hangin. Padayon lang gid ko ato sa paglakaw. Paduol na sad ko ato sa may poste. Dihang nakita na pud nako ang katong lalaki nga talikod sama si ang porma pag niagi. May aksyon kog igham ato para makabati ang katong tawo aron makahibalo siya nga naay tawo pud apan wala gihapon kini mo imik. Nakapangutana ko sa akong kaugalingon nga kun nganong wala sad kini ilis di ang suga diri dapita nga poste nga sige naman lang kini og kurap-kurap. Nabaling akong atensyon ato na poste ug mura jud og gidua-duaan ko tong orasa. Mihilom og kalit ang palibot. Nangayon na sad kog mayong gabi sa katong tawo nga naa sa may poste. Pero kalit lang, miatubang kini sa ako samtang gakurap-kurap ang suga. Kita nako sa iyang panagway ang nagkapaig ni ini na panit. Unya, lapno sa sunog ang iyang tibuok nga lawas. Una gid na kong nabantayan ang nagtabingi niya nga liog nga murag na buslot. Ug kita nako ang sunog niya nga naong paingon sa may buhok na dapit hasta sa pikas niya nga naong. Gaaso-aso kini nga baho kaayong sunog. Kung makatimaho mo ang sunog nga buhok, ingon ana gid ang baho nga akong nasimutan atong orasa. Nakapanabon ko sa akong ilong ato pero namarog pag-ayo kong balahibo ug mura kong nabato sa akong nakita. Dihang inanay siya nga milakaw, padulong na sa ako. Gabuka ang baba ni ini ug nagkambitay ang pikas nga parte ni ini sa may suwang, agi sa sunog. Midagan ko ato kay duda nako, gipakitaan jud di masabdan atong orasa. Mikaratil ko og dagan kay hadlo kay siya dagway ug nakuyawan ko kay basin unsaon sad ko ato. Nagkalamba-lamba ko sa akong pagdagan kay tungod sa leather shoes nga akong gisuot. Midagan jud ko pag-ayo hangtod sa nakalagpas na ko ato na poste. Gadagan yun ko pasulod na sa eskina sa akong giabangan ug didto nakit-an ko sa mga nagtambay ug nag-inom atong orasa. Nangutana sila kung nganong nagdagan daw ko ato unya naunsa sa daw ko. Nangutana sila kung naa ba daw kuno nang hilabot o nagukod sa ako. Wala na lang kumusulti sa akong nakita sa unahan kay basin katawan raw niya ko nila. Usa sa mga tambay niingon nga basin gipakitaan daw ko ni Efren, kanang tao nga magpakita sa may poste sa unahan. Nangatawa pa ang ubang mga tambay ato, apan ang katong usa ka lalaki nagstorya nako. Seryoso kayo siya nga miingon diri sa ako. Mihunong usa ko ato kay gahangos gyud ko tungod sa akong pagdagan. Nahinabi na ako ang katong tambay na lalaki ug nangutana siya kung nangako aba daw kuno nga nakita kay napaig usunog ganawong sa tawo. Miyango ko niya, apan wala gihapon ko magtingog tungod sa akong nasinati ganiha. Didto, may istorya siya nga magpakita gyud daw na ang sunog nga tawo diha dapita basta tungang gabi. Ang istorya daw, kana daw si Efren, diha daw na namatay kunong dapita.
Tungod kay nakurintehan daw kini. Ang istorya, mga alas 12 daw to kapin sa kadlaw na hitabo. Dihang nakurintehan kini si Efren kay nangawat kini og linya sa kurente ug gibuhat niya ang illegal connection o illegal jumper. Gipugos daw kini niya connect ang wire sa mao nga poste. Maayo daw ang pagkakurente ni Efren sa dapit ug naabtanan lang daw kini sa mga tao didto nga nasulong daw ang iyang lawas. Nagkapaig-paig ang lawas ni Efren tungod kay gidakop ang iyang lawas sa kusog na bultahe sa kuryente. Walay nakaako og tabang kang Efren atong orasa kay wala gyud maayong tawo kung kuryente na hisgutan. Gaas-oso na lang daw ang lawas ni ini samtang gapilit kini sa linyas kuryente. Ang mga tawo igo na lang daw sa pagtan-aw sa iyang kalit-kalit ng kamatayon. Nahulog si Efren nga sunog ang iyang lawas ug didto nakabsan gyud siya sa iyang kinabuhi. Didto napagtanto nako nga kalag lang gyud ito ang akong nakita kaganiha. Apan ngano ingon ato nga kapaig ayang panagway? Grabe gyud ay siguro ang silot sa iyaha. Human sa pagstorya atong lalaki, mipauli na dayon ko ug gipilit na akong ipakalma akong kagalingon tungod sa akong na-experience kaganiha. Hangtod nga naabot nako sa abangan, dili gyud ko mahimutang sa akong nakita ug giampo na lang nako nga unta mahiluna nato si Efren. Ug unta ilisa na ang suga adto na poste para pud sa seguridad sa mga tawo na moagi adto. Kay basin dili lang ang sunog nga lawas ni Efren ang magpakita, basin na apay lain nga madisgrasya tungod sa nagakurap-kurap nga suga. Nahog og wala ko'y tarong katulog atong pagkakadlaw na kay igmo piyong ko. Makita nako ang hulagway sa tawo nga napaig. Pero giampo lang gyud nako ang tanan hangtod sa nakatulog ko og hayag na. Sunod adlaw ato, sukad nag-iilisan og dako-dako na nga suga ang mong poste. Wala naman hinuon ko pakita sa pagbalik atong lalaki. Noon, sayo naman sad ko mauli gabi ug dili na maabdan og tungang gabi. Kini na experience ang dili gyud nako mahikalimtan. Maong basta mag midnight sale sa trabahoan, dili gyud malikayan na makahinumdum ko atong sunog na tawo. Samot na pagyud kun makatimaho ko og sunog pud nga buhok. Dili gyud kalikayan na mabalikan ako kung nahuna ang dagway ni ini. May nalanggali kay taga pauli nako basta mag midnight sale na ako'y kasabay paingon sa dapit nga akong iabangan. Naka-invite ra pud ko kauban na nakarenta pud sa lugar sa akong naabangan. Diri na lang kutob mga kaistorya og Sir K. Salamat sa pagbasa sa akong story. Daghang salamat sa paghahinog oras, gunta, mapilian kini ninyo ug ma-feature sa inyong channel. Kini si Tomas ug mayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.